Hello, Loy. Loy. Saan? Mickey George. Asa ka? Nakakara ko diriya eh. Laro ko kay diri ano, tanaw-tanaw kung asa ko napita makakita tulugan ano. Ani dirig balay kay na ako ihatag si mo. Hanindot kay kong ihatag. Daghan kay kong ihatag diri, maghatag ko kuan nimo diri. Basta ani diri. Nana po na lagi mo kuan lagi ba na. Wala po ni klaro ba? Basta ani diri kay na ako ihatag ba pagdali na diri, pagdali kay kani mas malipay yung gani kung unsay akong ihatag. Sige bi kung kuan para wala ko dira isulti na lang jud na jud gaya eh. Di pod mo anhi pod og dili nako. Hatagat kag balay. Ha? Tiglumiya ko na ko. Dako. Sige, pero nuna ko dira. Kaya. Oh, dali. Aroy, lagan. Saman. Asa ingon mo babalay ba? Oh, kani. Gali kita ka kay hatagat kag balay gwapo. Gani no, tara kay. Pero gusto na ko kadluha. Oh, wait, problema sa pagtulong hatag si mo, pwede kayo. Salamat kayo, Mr. George. Way sa payan. Ako pa nga maayo ba yagi kay ko nga tao no. Ako basta mga barkada na ako goods kay ko ana. Mahatag jud ko. Oh, mas gani no, pataw kiha. So, dulaan na ako diri ah. Big George. Oh, kanina balay? Dili oy. Balay sa pinig ba? Daghan kinagbalay di sa lima ka ba pangayon pangita dai mo na diha hatag na nako na. Wa lagi tag-an ko pa lagi, wa joy klaro jud.